nireklamo. May nireklamo mamayng babae, oh. Nag-practice na mong katawa, eh. Nga naman. Huwag ka nang be a movie star. Bugat? Guys, amo na open among alkansiya. For pila ni ka years na tong tinigom ner, pandemic pa no? 5 years. Nga kung para pliti ako gibutang diha kay wala man koy pliti sa una kay Freeman. So diri na ko ibutang sa tan-aw nato kung pila ang maabot. Pila may tagna ninyo? Tag-ana te pila? Ako kay 3,000. Imo te? Ako kay 5,000. Imo? 3,000. Imo? 5,000. Imo ner? 3,000. Imos kuya? Kuya, imo kuya? Pila? 4,000. Imos kay? 1,000. 1,000. Sige, open na. Lahi man ako pinili. Ha? Alkansiya aki. Mauna aki, kung makamani ka aki, imong papadaghan man jug sinsiyo. Pagbuhat dayon og kana gani kanang plastic nga coke. Mangayo kag kwarta sa imong papa aki, ihug dayon didto. Di imo dayon na ablihan, gidaghan bayag sinsiyo imo papa. Ayaw adto sa tindahan. Tindahan ang daghan kayo tigom. So excited na sila sa pag-abli. Okay. Nga. Sige, butang diha. Ay. Kuha ni. Kuha. Open na ang blue. Kita ka mo. Sige ka, Jean, tabang dong. Jen, ikaw magag. Muna na mo ang educational Ikuan assistant. may itaglahi ang tag 20. Educational assistant fund. 20. Di ba? Lahi ra jud kung may naitigumon. 20 ang. Basta naitigumon na jud makuha. Pinakabugat eh. O, di ba? Dapat magalkansiya mo. Ako, duha na natangtang. Ikaw wala. Humok mo na. Humok ba? Imo butang nag-pressure diha nga. Imo wala na. Ayo kay ato pa na ibalik. Ato pa na yung tiguman na sad. Ako. So guys, ang among tigom naitag 20, naitag 10, naitag 5. Puro ni bag-o. Bag-o ni tanan. Ang kaning lupo. Napay duha nga wala open. Ay, yoko. Oo na. Ay, nag-abli sa ako. Ngani. Ambil lagi weh. Wala din yung mga Oh. So, na-open na. Uy, nangatagat. atong konpas screwdriver. Tungod sa kabugat. Ibutang sa'yo. Ilay-ilahi ang tag 25 og G. Dagaan ah. Ay. Uniform na din. Ta. So, nasa ubos. Kabal. O, daanan na lang kumain. Natagag na. Laki lang. Iba sila yung musud. Kukunin nga ni. Palit og RC. Yan yung mabuhay. Yung papalit RC. Kinsa man ang tigpalit og RC, papalit. Turay. Burns. 1, So, kadaghan kayo. 200. Itag 200 na ko ang kunat. Tag 20. Sige, sige. 1, 2, 3, 4, 5. 10, So, tag 20. 11, 12, 13, Paglay na. 15. So, good nag-ihap. Excited na kaya ang tanan kung pilay maabot sa amuhang kwarta nga tinigom. Ingani ni guys, basta naatay matigom, naatay maabli, naatay makuha nga gusto nato nga gamito na. So mao na ni nga time nga among gamiton guys. Pila ka ha ang maabot ani nga kwarta sud sa upat ka kanang kuan among sudlanan. Kani siya ang among gibuhat. Kung naami mga bag-o, sinsiyo, ihug na nako. Nya katong pandemic sige ko duty ato nya nag-lockdown man to pila to ka months. So, pagbalik namo
free na ami free ride, so wala ko'y gasto sa pitihan unya magbaon sad kog kanon, save jud ko. Dapat nga akong ipliti, akong gi-save diri. Ako pasinsiyuhan, mangita jud kog mga bag-o. Kanang tag 20 bag-o na lang na. Bag-o ra man na ni gawas no. Bag-o na lang na nako nga gihug. Na mao nang nadaghan-daghan kay magpa change man jud kog tag 20. Ipila-pila pa. Tag 20 na Okay, ako lang yung tigwan. Tapos, abot ng Oh, pero na. 1,000 or 100? 1,000. Pila na yun? Ayos sa butang ako. Hindi, ipa dyan kayo. Ako lang ikuha, double check. Chuyat na lang ba? Gipapil na kog count akong mga anak para ma-inspired sila sa pagtigom. Sukad pagkagamay nila, naanad ni sila tigom, wa ni sila naanad og palit-palit sa gawas, guys. Naanad ni sila tigom kay gipamata na ako sila nga dapat magtigom jud, dili pwede magsigig palit-palit. Katong naapay klase, ang ilang mga baon ila ng tigumon, sila ang maghug sa ilang alkansiya. Unya kanang wala may klase no, so ako na lang naghug ana. Karon kay nag-start na sad ang klase, ako na sad na sila patigumon. So karon mag-start na no. Muna guys, inspired kay sila, lipay kay sila kita sa ilang naong no. Kana sad si Aki, ako sad siya gi-inspired nga patigumon sad nako kay kaning bataa. Sige man ipalit-palit, sayang kaayo. Puro pa jud chichirya ang paliton. Coke, di ba makadaot sa lawas. Mas maayo ng tigumon kaysa ipalit og chichirya. 20? Ito makien. Yang giyap ni Aki pero niya gipundok-pundok. Di wala lang gyapon. Katuo ingato pagka Itag 10, okay. Kilo-kilo din ah. Tag 10 man eh. Bantay mo sa Jesus 5 ha. Malipat. Ang nakadagang na rajud ani ang tag-5. Basig mo kayo usa. Usa lagi ka 20 kinang lang. wala na. Pag-donate sa mga wallet pa para perfect. Wala naman 20. Wala dyan, 20 niya. Mga ganun na ganun. Para man, 3,000. Nanakoy, 3,000. Kon isa na. Ang magtalikod, di pang balik. 3,000. Piso. Kami mo balik. Gamay, ano? Nanas mamafili gikan sa taas. Wara ba ni siya kahibaw nga nag-open ni sa among alkansiya. Usa kay tanawani niya nagunsa mi usa among gibisihan. Sabi pa lang na ay buwad nga gibahin. Nahinawak na lang siya. Unsa kay ay kasultian ni. Ah, Is na. naman. Na, 20. Tag-5 lang. 100. Pila na ni? 900. Punin na tag 5. Tag-5. Nasi 5,000 kapin. See? Ngano man na nag-usab naman ka dianer. Pwede pundok-pundok ka. Ako lang ang i-sure. Pila na siya? I-recount na ako ka. Sure Pag 10 siya. ay pag 15 eh. Ikaw, kapoy? Oo, kaya ko na isa. Usa kay mas kapoy sa magtigom. Yes, gani. Oh, tag-jis. 100 ko natin. 100 ang pundok. Pika-pika po. Nasa? Ikapoy na siya ihap. Sus, grabe guys, no? Ang kwarta. Dali ra kaayo gastuhon niya. Dugay tigumon. Ingana nang realidad sa karon nga panahon. Taas na ang palaliton. So, dapat mag-save aki. No? Magingani ka. Nindot kayo no na savings, no? Ang iyang savings ato man ni Adi, ato man ni Kuan, ni kinsa pa? Chris. Yawa naman si Chris ron. Sila yoyo. Ilang yoyo. Si Maricho ba naninda wala na no? Wala na nagtrabaho siguro. Nya adto imo alkansiya ni Adi. Adto ing na Adi asa na ako alkansiya.
Libog kaayo nga nag-count sila. As in, Asam to ni pati buhok? bangko. Bangko, Sa grocery. video. Lumot ang grocery. Bukibok na sila nga sila. Ay, kinanglan na sila bisang siya. Pagkahin na. Ano to sa kay... Kakadabog ko sa Oh, 1,000 na kalabugkos. Ah. Pila na mo eh. Medya. 1, 2, 3, 4, 5. Ha? Oh, 5,000 na. Napagdiriwa na ka. So, mas mayo jud magtigo matino. Aki, tigom sad ka ha. Kay inigihap na mo, ihap sad kay mo. Ako bito giglan kadaghan nimo kwarta aki. Sus kadali lang mo puno sa imo alkansiya aki. Lang inigsa kaya nini yan sa jeep sa iya papa kuha dahil na siya. Huli na alkansiya. Kung nakagupit ka itong nanak ka ito. Kung nakagupit, 100. Sa 100 man sa tayo ng 100 kay klaro kayo. Ayan yan. Ito na sa Ginagmay lang ayaw nang dagko kay ilhan ginagmay. 1, 2, 3. karon kay 4, 5, 6, nasa 7, ang 8. iyang wallet 1,000 na rin, ate? butang niya dire may puyo-puyo pa siya ba butang niya dire kita jud ko karon kay ni sud ba siya dire matagat man na Ni. mas marililing Uy, kinsa ning kita pa og o nga na ay kwarta ang sulod pila to 400 400. Ikaw lang kag-aki na kay kita ko niya nga nagbugkos-bugkos urang tiguang ba bugkos niya dire yung puyo Hala niya, kiss as, yung sam doon yung 400. Kuha gyud ko si papa. Saan? Ha, gihulman. gihuman Na. siya Imo patugi alkansiya, sus kadaghan na nimo. Aki, ayo nang kubit aki, mga yuka. Bad man na. Bad man ang manguha. Oh, pila na na? 6,000? Ako, kubito. Ayaw lagi ng kubit. Ay, hindi na pwede manguha. Pila na nabili natin? Mga yuka, muingon ka. Ako ana ni. Ang among na ihap tanan kay 1 tag 1,000 man ni 1 2 3 4 5 6 7 to 7,000 7,000 ang sod sa among alkansiya. Ginganin na among putos para sayon, wala na namo katong gigagmay-gagmay. Amo ni atog bangko para matibuok. So ang sod sa alkansiya 7,000. Salamat guys sa pagtanaw. Please subscribe and like. Salamat. Bye.